Doon na ba tulubagon si former President Noynoy, sir, sa SAP 44 incident? Ang ombudsman kakita o probable cause to charge si former President Aquino o kaning criminal case of usurpation of authority o kaning violation sa anti-graft law. Ang kaning kaso dili ingon nga panaguton si former President Aquino pagkamatay sa 44 kay wa magid niya wa man siya gisugo nga patyon ang sa 44, no. So pero ang pagplano sa operation na ay bikil tungod kay gi-allow niya to si former PNP Director General Purisima nga suspendido naman niadtong panahona nga moapil sa planning nianing ginatawag na lag-oplan exodus para maaresto kato si Marwan, no. Tungod sa atong partisipasyon ni former Police Director General Purisima, maski nag-suspended siya, dito nagkaroon og responsibility si President Aquino.